Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaosab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayang ko ikaw, O Ginoo. Niadtong panahona nipakanaog sa Emperador Augusto ug sugo na ang tanang molupyo sa gingharian magpalista alang sa senso. Si Cireneo maoy gobernador sa Syria. Busa ang tanan niadto sa ilang tagsa-tagsa kalungsod aron pagpalista. Gikan sa lungsod sa Nazareth sa Galilea, niadto si Jose sa Judea ngadto sa Bethlehem, ang lungsod nga natawhan ni Hari David. Niadto si Jose dito kay daliwat man siya ni David. Ang tuyo niya mao ang pagpalista uban kang Maria na iya nga magdos niadtong higayuna. Ug samtang dito sila sa Bethlehem, niabot ang panahon nga manganak na siya. Nanganak siya sa iyang panganay na lalaki, ug iputos niya ang bakol ug ipahilunga sa pasungan, kay wala na mahilunga sa balay na aputanan. Niadtong gabita may mga magbalantay sa karnero na nagtukaw sa kagabion aron pakatiman sa ilang mga hayop dito sa kaumahan. Gitunga kanila ang usa ka anghel sa Ginoo, ug nadadagan sila sa himaya sa Ginoo, ug nalisan sila pag-ayo. Apan ang anghel miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, kaya ania ako nagdalag maayong balitaan ng kaninyo nga makalipay pag-ayo sa tanang katawhan. Kay karong gabiuna nga tawo sa lungsod ni David ang inyong mangluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Mao kini ang inyong ilhanay. Makaplagan ninyo ang usa ka bata nga giputos ug panakton ug naghita sa pasungan. Ug sa kalit mitunga usa uban sa anghel ang usa ka dakong panon sa mga anghel sa langit nga nag-awit ug mga pagdalin sa Dios. Dalay mo ng Diyos sa kalikasan ug sa yuta panagdait sa mga tao nga iyang ikalimutan. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw,